Ang Ginoo manaa kaninyo, manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus miingon sa iyang mga tinun-an, dili ang tanan nga magtawag kanako Ginoo, Ginoo, makasulod sa gingharian sa langit, kundili kadto lamang nagtuman sa kabubuton sa akong amahan nga atoa sa langit. Busa ang tanan nga nakadungog sa akong gisulti ug nagtuman niini, mahisama sa usa ka tawo nga maalamon nga nagtukod sa iyang balay diha sa bato, sa dihang mibundak ang ulan ug mibaha ang mga suba ug ang hangin mihapak ug mikusukoso ni adtong balaya. Wala kini matumba kay natukod man diha sa bato. Apan ang tanan nga nakadungog sa akong gisulti ug dili magtuman niini, mahisama sa usa ka taong buang-buang nga nagtukod sa iyang balay diha sa bas, sa dihang mibundak ang ulan ug mibaha ang suba ug ang hangin mihapak ug mikusukuso niadtong balaya. Natumba kini ug naggunob. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Unsa may makapaimpirno nato? Hibaw mo? Ha? Bright mo children, ang sala. Unya, unsa man ang sala? Unsa man ang sala? Ang sala mao ang pagsupak sa sugo sa Ginoo. Daghang mga butang nga gisugo nganhi nato na ay gitawag natog legal commandments, nya naasay moral commandments. Ang moral commandments gikan na sa Ginoo, ang legal commandments gikan na sa atong mga balaod sa kalibutan. Pareha ra nag-epekto. Kung supakon nimo ang balaod sa kalibutan, silutan ka. Kung supakon sa nato ang balaod sa Ginoo, silutan ta. So pakada supak mo na ningon ang Ginoo sa atong Ebanghelyo karon, dili tanan nagsigig tawag nako Ginoo, Ginoo, makasulod sa gingharian sa langit. Ngano man kay naa man say gasigig tawag Ginoo, Ginoo, siging rosaryo kada adlaw, siging simba kada adlaw, siging Ginoo, Ginoo, nindot pa kaayog mga santos sa balay, mga mahalon gyud, purti pag yung daghana, kada ni mulingi murana og tindahan sa mga ribulto, kay purti yung daghana mga santos, karaan og bag-o, pero purtig yung kusugang musupak sa sugo sa Ginoo. Labi na ginang sugo sa Ginoo nga pasayloag kapituan kapito ang nakasa nimo. Higugmaa ang imong kaaway. Kung dunay mukawat sa imong butang, ayaw na kinig bawia. Ibaligya ang tanan ug ang halin ihatag ngadtos mga kabos. Saman higugmaa ang imong kaaway ug iampo ang tanan nga nagdaog-daog kanimo. Saman sugot mo na, nagtuman mo na di lang gani tagaag bonus, suko naman gani. Di gani tagaag increase, yaw-yaw naman gani. Sige tagtrabaho, wag i-increase. Ana,
Samot na gyud tingali kawaton imong mga kwarta, din agi tingali ka suko gyud ka. Pero ang gustos Ginoo ay gyud ka suko. Saman, kinsa ninyo dinhi ang kanunay gyung nagsangpit og nagtuman sa sugo sa Ginoo ta sa kamot. Ay lang kauwaw god. Anong mauwaw mo? Oo, naiusang ni isas kamot. Ang uban ga sige pagduha-duha. Na ayaw pagsalig, di ta magsalig. Naiuban moingon kani pader malangit kini kanang magmisa kog patay ba. Kani pader malangit kini kay kada adlaw gini garosaryo. Nako may day noon sa birthday panindaghanang santo sa ilang balay pader. Kanindot god. May kaayo. Pila man sila kaigsuon, 7 pader. Pero sus pader looy biya kay ni sila kay wa gini sila magtagad sa iyang maguwang kay ang ilang kaso pader sa ang yuta o pagin mahuman niya. Hastang ilarong mga anak nag-away gyapon pader. Ako wala lang ko musulti pero galingo-lingo ko nako duda ko ani. Duda ko aning kuana ni rosaryoha ani kaning sige o kaning hatag ang bulto mo na ang sala gyud nya unsa may makapapa sa atong sala ang sugo sa Ginoo ug ang sugo sa simbahan. Kun mutuman ta sa sugo sa Ginoo pinaagi dinhi sa sulti sa simbahan mahimo gid tang balaan sa matas Ginoo. Kani si San Ambrosio usa ni siya ka santo nga nagsugod ni siya pagka Roman officer, government officer sa Roma, pagano. Nga na-convert siya pagka Katoliko ug napili siya nga kaning obispo. Pagka obispo na niya, iyang na himamat ang usasad katao nga pagano nga ginganlag Agustin, anak ni Monica. Nahimo niyang usas iyang mga estudyante kay nagtudlo man ni si San Ambrosio, Saint Ambrose sa university. Nya dito man ni enroll si Agustin para sa iyang mahimo siyang master sa philosophy. Nya na nagkahibalag sila ni San Ambrosio. Ang gugma ni San Ambrosio sa iyang isig katao naka-attract ni Agustin. Og hangtod nga si Agustin nagsusi-susi og ni paduol misikit ni Saint Ambrose. Murabag nagkasuod na sila. Pagkasuod na nahibaw-an ni San Agustin nga si San Ambrosio ang iya dayang gigamit nga prinsipyo na ang magsukad sa balaang kasulatan sa Biblia ug sa pagtulunan sa doktrina sa simbahan. Nga niadtong panahon na dili pa kaayo klaro kay gisigihan mag-atake sad sa mga lain nga mga prinsipyo. Pero gasunod San Ambrosio, na-impress kaayo si San Agustin sa maong kinaiya nga nagsukad sa pulong sa Ginoo nga di man gud masuko si Ambrosio. Dili masuko ba? Bisag unsaon pag atake supo-supuho ni Agustin, di gyud masuko. Mura-mura ra sag batasan sa iyang mama ba nga si Monica nga taas kay pailog, muhilak lang pero di masuko. Motong naingon siya, mura manig mga produkto man ni sila aning Biblia. Ako kahang suwayan og basa ang Biblia. Gibasa sang Agustin ang Biblia, iyang gipamalandungan, na-converter pod siya pagka-Katoliko hangtod sa nahimo siyang obispo o nahimo pagyong usas ato mga dagkong santo sa simbahan. Diin gasukad sa pulong sa Ginoo. Muna ka ng tinuod nga nagtuman sa pulong sa Ginoo, mawagtang ang iyang kahadlok dinhis kalibutan. Gilibutan na rabatas linog karon.
linog dito sa Oriental sa Davao, linog na sa dito sa Surigao, dito ko gahapon sa kaning Moncayo o sa Tagum, hatag kog tok, mao ning akong tingog, mura na kong si Rod Stewart. Biyahe na mo, perti yung kuana, no? Pero salamat sa Ginoo. Ngadto mi padung sa Davao, gahapos gabi, the other pag yun na itong Martes sa gabi, abot mi dito og alas 11 na pasado, biyahe mi ngadto sa Moncayo, abot mi galauna, matag sayo, tok dayon, kutob alas 12, biyahe na sad ngadto sa Tagum, 1 hour kapin, tok na sad, kutob alas 5, biyahe mi dinhi, alas 12 na mi abot dias airport, hapit na alauna abot dinhi, launa nagyud abot diri, mata sad karon, ugma patay. Napagin ni Roy tok karon nato dinhi gabi kay natay Paris Advent Recollection. Nganong ingon ani man ang schedule tungod kay nangandoy sila nga makabati sa pulong sa Ginoo. Daghan kayong tao dito sa Moncayo, congratulations ato lang nang i-shout out sila kay gymnasium ang ilang ikuanan. Mga maestra uban pa hastang ila ditong mga government sa munisipyo nga officials nanambong kay gusto sila nga kananaang bag-o ang ilang panglantaw sa kinabuhi, mapahaom sa pulong sa Ginoo. Nya doon na pa kuno dito'y naghandam na, excited na nga moadto ko kay motok paglinog atong sa Surigao, igo man sad sila dito, 6 kapin man sa ilang intensity, nigawas sa ilang balay kay nilinog lagi, gawas kay basig malusno ang balay, ngit-ngit man, wa sila kay bao nga gawas sa ilang balay, doon na di ay kural nga gabok nga simento, natumpag dito na igo nila, mga asawa namatay, ang bana galisod pa, wa katambong sa Advent Recollection. Pero sa inyong paminaw, malangit ka to, katong natumpagan sa kuhan, excited man kayo siyang mutambong sa Advent Recollection. Sige kunutog paminaw sa kining atong misa, kaingon ko posible gitong malangit kay naa may iyang kadasig yun pag paminaw. Moto na ingon ana ang kaimportante sa pulong sa Ginoo, kining mga tawhana nga nag-request ni ining mga Advent Recollection niya ato sa diyong adtuon aron mas mulaw mga atong paminaw, pagsunod sa pulong sa Ginoo. O na karong gabi panunga mo ha, alas 7 mas gabi atong sugod, di mo manunga niya, sige mo din Ginoo, wagi mo'y kapuslanan. Abitaw sa makatunga lang. Og mauna siya ang gitawag nato og tinuod nga sukaranan sa atong kalig-on, ang pagpaminaw o pagtuman. Kanang magsigig paminaw, ya magsigig rag hapyod-hapyod ana mga larawan, magsigig rag yun og pangayo og unsay makaayo nila, mo ipikto mangyapon na ang pulong sa Ginoo og ang gahom sa Ginoo, pero tawgo na nato og fanatic. Kanabang kusog kay mo rosaryo tungod kay nangayo nga maayo ang sakit siyang tuhod, fanatic ang tawag ana. Magrosaryo, musimba kanunay, labi na girunting misa di galyo, hutdon gyud simba ang siyam ka kanang kaadlawon tungod kay nangandoy og usa ka grasya, fanatic ang tawag ana. Kanabang igo ratang mo pahimos sa grasyas Ginoo, sa gahom sa pulong sa Ginoo, pero dili ta motuman niini.
Fanatic ang tawag ana. Wa nay kapuslanan, dili na makaluwas. Oh, ilingi ay mong tupad. Na di ka fanatic. Di ka magsigirag pangayo, sigig pangayo sa Ginoo. Na ay nidool nako kausa, ingon din siya, Father, kanang pasalamat yung kus Ginoo. Sige bi akong paminaw sa imong kuan, Father. Nako, oh niya. Pasalamat yung kus Ginoo, Father. 71 years old nako karon, Father. Giabandon ko sa akong bana. 20 pa kapin akong edad. Gibinlan pa kong 4 ka anak. Ana, sus, Father, kaluis Ginoo, Father, ako yun ang napag-graduate akong tanang anak, karon nangaminyo na sila. Ana, ang ako yung pasalamat sa Ginoo, Father, wa jud ko'y sakit, Father, wa ko'y maintenance hangtod karon, normal kaayo ang akong health. Ako, hala, kakuan ko di mo, ka-blessed mo, 71 ka, ako gani 60 na, anak ko'y maintenance. So, lagi, Father, bless kay ko. Mga Father, iampo ko, Father, ha? Iampo ko. Sa magpaampo, magkang kadako na ng blessing mo. Ako'y iampo, kaya na ako'y maintenance. Ika di, oh, di man, Father, lahi magyud ikaw, pari, Father. Ako, ayaw, kana ganing, ayaw na pagsigpangayo, kay daghan na kay kagrasya, ipaambit na. Imo magyapok ko pampuon, ako maganin mo na maintenance, ikaw ang kay maintenance. Ana, kabantay mo anang batasana? Lahi man pa dir, lahi yun ikay mo ampo na ko, alkansi ko ni mo, sikog ampo, mahilti ka, unya, ako diri, nanakoy kuan, nanakoy maintenance, ako'y iampo. Kanabang, way hunong ang atong pagsigig pangayo, pero di ta ka maong mo pa, ambit ngadtos uban. Kanabang, hudaw na agad. Kita din sige tagdawat og mga mamalit og slots. Ang sa itong buhaton, ipaambit na itong hurot ngadto sa atong mga isigkataw. Napabatoy update sa itong slot o pamandiri ang slot. Na slot ya dong. Aw tala, di aradi ay wa din siya maminaw siguro. Gikoptan sa atong sakristan, no? Murag naglagot siguro ni siya pare siya ikang paria ka wa jud kay ayo. So, ang ato rong halin sa atong sitiyo, kay ato maning ipaambit ngadto sa mga gubaog balay, niabot na og 53,253 ka slots, na apay nahibilin nga 10,747 slots. Atong pakpakan ang namalit na ini. Salamat kayo. Ako dyan i-emphasize ang sitiyo kay mauni atong paagi sa pagpaambit. Pag abot na ko dito sa akong mga talk dito sa Moncayo o sa Tagum, sige din sila pangatawa, porte magyong pinikturay na ingon din sila, sus o kaning tanang nagpa-picture pa din o mamalit nig slot, hurot na ginaimong slot nako. O nako, na hindi mahurot, nahapit na magani usa ka oras na nina kong binarog dire, kapoy nakaigngisi ang ako dire ngawi ba sigana. Sige gyud ako nindota, pero doon naman say namalit gyud na ay namalit og slot, pero dili kay daghan ako ini mga tawhanan mamalit lang ni basta dako agi kanig kuan mo na basig pulong na sa Ginoo nga paminaw mo sa misa ni Padre Siano unya tumana sad ang mga pulong nga inyong nabati nga usa na ni ana pamalit mo slot. Kaya di na nato tigomon, di gid na nato tigomon dinhi para lang tanay slots kung dili ato ginang ipaambit sa uban. Nya kinisan para sa atong kumbinto, kining SBF DAG, nahalina na po tag 2,244 ka slots, na apay 57,756 nga slots, tag kuani, tag 500 pesos per slot. Ug ato ning paminaon nya tumanon pagkadaghan sa malipay nga katawhan kay magsigi tag paminaw aning kalibutan nga magsigig ingon tigom gyud pagdato gyud mo ending gid ta nga maggubat, ending gid ta magpinatyanay, ending gid ta nga magbinungolay.
Pero maminaw lang kita sa Ginoo nga hatag yun, hatag, hatag. Sige yung hatag. Mangayo, kanya ihatag. Mangayo, ihatag. Pastilanin dutas kalibutan ka. No? Mangayo, kanya ialagad. Ana, siging pangayo, tigom-tigom. Buwan na 40 ng guwanga, abot nag 94. Sige lang yapog pangayo o good health. Ayaw na. Kanang imong nahibilin nga mga tuig, iampo ang katong mga batanon nga maminaw sa doon ta sila pulong sa Ginoo. Nya ikaw pagpaabot na lang kanus ang imong departure, sige na lang pasalamat sa Ginoo. Kay 90 na gud ka og parte lag idaray, gracias edad, purti na nang dako ang grasya. Grasya las good health, purti na ginang dako ang grasya imong nadawat. Ipaambit na, iampo na. Ana, sila gani si San Roque, 30 pa to edad kapin, nya nasakit, gigamit maging ilang sakit o kasakit sa pagampo para sa mga katawhan. Si Saint Teresa of the Child Jesus, nasakit og 5 katuig, no 19 anyos pa to siya nasakit. Wa man gani mangandoy og kaayuhan, giampo man niya ang kaayuhan sa mga tao. Gigamit niya ang iyang sakit og kasakit para iampo ang mga katawhan. Ni ahinooy 80, 70, 90, sige pag yung pangayo, kanus aman ka manghatag. Ni ay dagko kay balay, mangandoy pag yun nga mulampos untang akong negosyo, maka-abroad unta, may kapadak ko pag yun, kanus aman na nimo ipaayo ang balay sa imong silingan, nga wa na maginay atop, wan ang maginay bongbong, mabahaan pag yun iniguan kay imong gikural ang ilang agianas tubig. Sige lang yapo kang ampo diha. Dagko pa kay ng imong mga ribultos, imong balay, mga mahalon pa kaayo, pero ang imong silingan di gani ka katunol, bisag usa na lang ka plywood. Da. Nindog na ta.